Wala man giingnan nga badag asawa mao ang sanglitanan. Dapat makaigsunan duha gyud sila kasanglitanan sa pamilya. Pero dinhi makaigsunan ang point lang dinhi makaigsunan mao ang asawa. So ang asawa di ay makaigsunan sa panimalay maoy dunay dako kayong gugma sa panimalay. Ngano man ka igsuon sa diha nga ang asawa mga anak igsuon asa pirmi nagkuyog ang anak didto sa inahan. Mo na hinumduman nato kitang mga anak kamong mga anak diay. Kamong mga anak ihatag ninyo ang pagrespeto gyud sa inyong ginikanan. Usahay makaigsunan ang mahitabo sa ato mga kahimtang karon ang anak murag wala na pagrespeto sa ilang ginikanan. Pero wala ta kahibalo og unsa ang pag-amuma kanato sa atong ginikanan. Mao nang dili nato mabaslan. Mao pud ato pud makaigsunan isanglitanan og unsa pud ang gugma sa Dios dinhi kanato. Nga bisan ta makaigsunan nga kita usa ka makasala apan iya tang giantusan. Mao na makaigsunan nga ang Dios adunay dakong gugma kanato. Kini nga sanglitanan sa particular gamit sa pinasahi nga relasyon tali sa Dios ug sa katawhan sa saad mo kini ang Dios kundili sa mga pagpaabot usab sa pagdawat sa mga tao nini nga gugma ug sa paghigugma kaniya. Mao na makaigsunan nga dapat ang gugma sa Ginoo og do na batay insakto ba nga paminsar ba dapat unta nga unsa ang gugma sa Ginoo ato pud unta suklian. Suklian ba nato igsuon? Pero usay wa gyud sukli igsuon. Usay masukol pa man ganita. Busa ang Deuteronomio mga igsuonan dinhi sa 7:6 up to 9 akong basahon na 7:6 up to 9 kay ikaw mao ang katawhan nga balaan. Mo na makaigsunan na kinahanglan maunta na atong hunahon-hunahon. Balaan alang kang Jehova nga imong Dios. Si Jehova nga imong Dios nagpili kanimo aron nga mahimo ikaw nga usa ka katawhan nga iyang panag-iyahon. Labi pa kay sa tanan mga katawhan nga aniya ibabaw sa nawong sayuta. Si Jehova wala maghigugma kaninyo ni magpili kaninyo tungod kay kamo labi pang daghad kay sa tanang katawhan kay kamo mao ang labing diutay sa tanang mga katawhan. Apan tungod kay si Jehova nahagugma kaninyo ug tungod kay buot niya pagabantayan ang panumpa nga gipanumpa niya sa iyang mga amahan. Mao nga gikuha kamo ni Jehova pinaagi sa kusganon o pagtubos. Pagtubos, kamo gikan sa balay sa kaulipdan, gikan sa kamot ni Paraon, nga hari sa Ehipto. Busa, hibalui nga si Jehova nga imong Diyos, siya mao ang Diyos nga matinumanon nga nagabantay sa tugon o bahigugmaong kalulot alang ni adto mga nagugma kaniya o nagabantay sa iya mga sugo ngadto sa usa ka libo ka kaliwatan. Okay, makaigsunan atong hinumduman nga ang Dios bisan sa pagkamusupilon sa tao gikan sa unang panahon libo ka mga libo na magatuig apan ang Dios nagantos sa matag usa kanato. Apan makaigsunan kun atong ihambing ang atong gugma igsuon dili na takantos ana. Ang uban gani 70 ang edad makaigsunan dili na gani makaantos pagpaabot. Ang uban makaigsunan bag-o pa lang na bautismo dili nakaantos sa pagpaabot sa Ginoo mugawas na. Tan-aw nato makaigsunan og unsang gugmaha kini. Busa makaigsunan atong hibawan nga pagulagway sa usa ka pinasahi nga matang sa gugma sa Dios uban siyang katawan sa tugon sa usa ka relasyon kuhita lang ko kay di ni Muhammad kuhita lang ko. Okay. Sobra na. Wala pa bang ko na ito nga igsoon. Doon ay pakapin gamay. Pakapini gamay.
Okay, makaigsunan dinita. Kini bitaw makaigsunan. Ug atong basahon ni mga teksto dinhi makaigsunan sa kining Pilipos, sa Kronikas, sa Salmo, sa Hari igsuon, nindot kay ni mga teksto dinhi nga makahatag kanato o makaigsunan ug pahinumdum ba sa tuwa. Katubang atong nalimtan nga sa unang panahon, mura ba siya gikalot igsuon nga unta kita mapukaw ta sa atong pag-alagad nga nagkatulog. Di ba igsuon? Nagkatulog ang atong pag-alagad. Mao na nga kita makaigsunan ato unta kining batayan. Ang malig-on nga gugma sa Dios may maoy basihanan sa tanang relasyon sa gugma ug dili gayud kini matupong ni ana nga gugma. Ang Dios wala lang maghatag sa libre nga pagkinabuhi kundi diha kang Kristo iyang gihatag sa iyang kaugalingon alang kanato nga libre. Okay, makaigsunan ni ara. Ang Ginoo kung sa bagay wala siya naghatag nga libre nga kinabuhi. Apan dili lang kana lang makaigsunan ang words ba makaigsunan nga atong tunan dili lang kun dili iya pa yung gitahan ang iyang kinabuhi ug siya makaigsunan matod pa dinhi daghan ra ba kay maupos ani. Doon ako'y mga kauban nato makaigsunan nga maupos jud ani nga words nga si Ginoong Hesus nagpakamatay alang sa iyang mga higala. Ayaw lagi mo na usahay makaigsunan nga ang kining nagpakamatay igsuon dili nato ni time na gyud no. Okay, daghan salamat makaigsunan ang iyang pagpakamatay makaigsunan alang sa iyang dakong gugma sa matag usa kanato. Daghan salamat. Gabi ipagyud ni siya. Gabi ipagyud ni siya nga gamay ra gani iyang ihatag na kong oras. Actually, kung maghisgot manggutag diretso na. Unsa ni? Nalimot na nung kog basa sa ko ang kwan. Ang adlaw nga Martes naguluhan diri og kondisyonal nga relasyon. Kondisyonal nga relasyon. Kung tawhanon mo ingon din na siya nga kadalian ng maghigugma ay ang matag usa, ang usa sa usa. Dalian na labi na gwapa or gihigugma pud ko niya. Kung tan-aw niya nako, kung tan-aw niya nimo kaaway ay kog ingna nga tawhanon nga pagbatay may nahigugmar gyapon ko nimo. But na. Mao gini realidad. Gawas og konsaran kag balang espiritu, nahigugmar gyapon ko nimo bisag nasuko kanako. Pasti lang balaana kana nga batasan mo na gihulat sa Ginoo. Karon, niupos na nako sinungnuno daan gabi anang kondisyonal nga relasyon. Kanang kondisyonal nga relasyon, naamang gyud dinhi daghang definition. Typically kung magtuon kag leksyon, padadon gani ka diri og leksyon sa taas, mo refer din ka dito sa mga manoy sa SPOC. Tanaw ka dito kang Pastor Serrano, Pastor Pido, unsay ilang definition pag pino-pino aning mga tekstuha. Ang nakita din ako nga simple gid kaayo. Conditional nga relasyon. Ang complete gyud, kompleto, konkreto nga example sa gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios nga amahan wa gyoy katapusan. Moingon nganong namalagi namatay sa kong pamilya. Naalagi ko dakong utang, wa maligi ko tubagaw, maligi ko bayad. Or ako ang humayan, nadaot, wala maligi ko panalangin eh. Ang gugma sa Diyos, Diyos amahan, ang gugma sa Diyos amahan, wa gyoy katapusan. Kompleto gyud, konkreto nga example, adlaw. Kanang adlaw, permanente na nga gasiga. Permanente gyud na nga gasiga. Og moingon kag nihunong ang siga sa adlaw kay ningit-ngit, wala gyud na nihunong. Nasalipdan lang na siya dagom. Karon, unsang dagom? Dagom, barrier gikan sa Diyos og nimo. Sa tao, nga nagpalayo sa gugma sa Diyos. But still, ang gugma sa Diyos,
Kasiga yun na. Di yun na mahitabo. But yun nagmoingon nga ang adlaw ni hunong og siga. Mo yun na si konkrito nga example sa gugma sa Diyos. Nga dili yun na mawala. Di yun na. Pero unsay nakalayo. Ingon sa Ginoong Hesus, ang nahagugma kanako, nahigugma pod ang amahan. Ngano, kay ang sala, makahimo na gani og sala ang tao, ay kog ing nasol nga niingon gyapon si Ipa nga nahigugma ko nimo pa. Pero nakasala na siya nimo. Asa kung dapita in taon nga nahigugma nako ang ako ang asawa nga nakasala. Nakasala gani siya nako. Nagsugod na siya og palayo nako. Nagsugod gani ka og himog sala. Nagsugod pug kag palayo pud sa gugma ni Ginoong Hesus nga ang gugma sa amahan nagpadayon. No. Ang iyang gikot diri sa last na diri naay duha diri ka teksto naatanan sa Oseas 14:4. Nagpakita diri nga walay gugma ang Ginoo. 14:4. 4 ay 9:14. 9:15 di ay. Ang tanan nilang pagkadaotan ato sa Gilgal. Kay dito sila gidumtan, lang ha. Ang tanan nilang pagkadaotan ato sa Gilgal. Kay dito sila gidumtan ko tungod sa pagkadaotan. Sa ilang mga word nga gidumtan, dili na nasuko lang karon. No? O gidumtan gani, wala na nagpasabot nga karon lang pag taud-taud wala na. Gidumtan dumot gyud. Dulot gyud nga pagkasuko. Gidumtan sa ilang mga buhat. Asa ni? Pagkadaotan sa ilang mga buhat sila papahawaon ko gikan sa akong balay. Ako dili na mahagugma kanila ang tanan nilang mga prinsipe nga masalaypon. Kung dito nako ga-observe sa akong kaugalingon nga naadi ay aspito nga ang Dios na asuko nga dugay gyud na kana bang gidumtan nga kwan. Pero naapod diri sa Oseas 14:4 pod iya pong gibawi diri. Ningon pod siya, ayuhon ko ang ilang mga pagsuki. Sila higugmaon ko sa walay bayad kay ang akong kasuko mibulag kanila. Ang kuan man ni, ang sa English ani is freely. Kanang wala nay pagkahunong ba nga gugma sa Ginoo. Naa sa ikot diri sa kuan, di nagyug kay nako ni mataas kay murag ma-short man gyud ko sa ani manggod ang ato ang leksyon dili ni nga para lang naatay isihuhan diri pag-abot sa Sabado sa eskwela sa Batika. Naa ginituyo nga igsoon labi na sa mga bag-ong nabutismuhan. Naa gini sa ituyo nganong gitapik na siya. Nalang ko'y basahon diri sa last, ihang giingon diri sa Juan 14:21. Diri gyapon ning leksyon. Siya nga nagbaton og nagbantay sa akong mga sugo, siya mao ang nahigugma kanako. Bot pasabot, balik ta sa sugo. Og siya nga nahigugma kanako, nahigugma sa akong amahan, og higugmaon ko siya, og akong ipadayag ang akong kaugalingon ngadto kaniya. Therefore, ang pagdugtong, ang pagsumpay, pagkunik sa nabalik nga relasyon taliwala sa makasala og dili naatabalik sa pagsunod sa iyahang sugo. I hope nga murag di nagyug kay nakutason kay ma-short na po ning niya sa likod. I hope nga ato anang maistoryahan o ma-elaborate na diri sa tumoy sa uban nga topic. Daghang salamat.
Mayong buntag, mga kaigsunan. Kung makita ninyo ang mga panelis, no? Puro mga karaan jod ang mga panelis. Na mga bagong hulagway dire, which is ako, bagong pananaw ninyo. Gani, yesterday, dili unta ko mo dawat kay wala pa mo kasulay ani actually honestly speaking sa inyo ha. Wa pa mo kasulay aning leksyon god. Ingon gani ito ni Elder Nuno na less than jud daw kaayo siya sa mga leksyon and how much more ako na bago pa karon pa bago pang nagtuon sa Biblia. Pero actually kung magtuon jud ta sa Biblia man god, mo maguni ang atong growth gud nato. Kita magwan maguta magbunga maguta. But anyway mga kaigsunan ingon ni Sister Joy sa kwa, sir ikaw sa Wednesday dili unta ko mo dawat but nakahinumdum man gud sa katong mensahe ni Kuya Arden sa 31 ingon siya na dapat unta ang atong New Year's resolution is di nata mo balibad sa ihatag sa tuwa. Kaya nga naman, kay sa burden man gud sa superintendent nato kung di ta magproblema man gud siya. Munang that's why mga kaigsunan whether na di jud ta kabalo or kabalota ang Ginoo mo'y magigiyakan nato. Yes, ang akong tahas karon mga kaigsunan is ang Miyerkules. Gibasa ganina ang iyang uluhan ani ang kaluoy gibawi. Actually mga kaigsunan, ang Miyerkules gahisgot kini ang buod niya bitaw mga kaigsunan naghisgot kini og kaluoy ug gugma. Kung makita nato diha kung nabasa nato ang gugma sa Dios walay katapusan. Dili na walay katapusan og kini wala nato ni gibayluan, wala gihatag sa tuwa nga naisukli ba. Meaning to say nakuha nato ni sa tumang kasayon mga kaigsunan. Gisalikway kanako, kanimo, kanatong tanan ang gugma na iyang gihatag kanato. Gani sa ingon sa Jeremias diya sa 31:3 nangingon siya diya ang gugma ni Jesus gihatag kanato bisan wala pa kita nangayo. Gani gibuhata sa Ginoo nga may katakos na maghigugma o pagahigugmaon mga kaigsunan. Kung nabasa nato ang unang Juan diha, Juan 4 versikulo 7 ngadto sa 20 nag-emphasize diha mga kaigsunan ang gugma ug ang kaluoy. Naipangutana mga kaigsunan, unsay gisulti niini kanato bahin sa prioridad sa gugma sa Dios. Sa akong pagsabot mga kaigsunan ang tubag niini ang gisulti ang gahisgot kini sa atong prioridad sa gugma sa Dios mga kaigsunan sa pamaagi nga ang iyang unconditional love, ang iyang gugma nga walay katapusan mga kaigsunan. Gani despite sa ato ang mga shortcomings, ato ang atong mga kapakyasan mga kaigsunan, ang Ginoo gihapon nagpabilin sa iyahang gugma mga kaigsunan. So, kung tanawon nato mga kaigsunan no, sa ang iyang giingon diha ang priority jud nato ang walay katapusan ng gugma. So meaning gusto po niya in return mga kaigsunan kita muhatag pudtag gugma kaniya. In what way? Paunsa na pamaagi? So, muhatag ta og gugma pinaagi sa pagsimba, pag-pray kaniya mga kaigsunan. Munang atong gusto sa Ginoo mga kaigsunan. In other aspect mga kaigsunan, ang isa ka aspeto mga kaigsunan na diya sa giingon sa Mateo 18:23 ngadto sa 35 diya sa sumbingay kung nabasa nato ang Mateo mga kaigsunan nag-istorya kini og usa ka agalon ngadto sa iyahang sulugoon og sa gikan sa iyang sulugoon ngadto sa iyang kauban nga sulugoon. To cut the story short, ang agalon ang sulugoon nangutang sa iyang agalon. Gipasaylo ang sulugoon pod ngadto sa iyang kauban nga sulugoon nangutang pod sa iyaha
but wala niya gipasaylo. Instead, iya pang gipapriso ug iya jud ning gipabayad sa iyang utang, mga kaigsuonan. Kung tanawo na to, mga kaigsuonan, no, naigisulti diha na huna-hunaa kung unsa ang gipasaylo kanimo ug unsa nagbili sa imong pagpasaylo ni Hesus. Ang pangutana, unsay kinahanglan isulti niini kanimo bahin sa imong pagpasaylo sa uban? Ang tubag, mga kaigsuonan, kini. Ang Ginoo nagsulti kanato sa pagpasaylo sa uban sa pamaagi tungod sa iyang God's command forgiveness. Ingon siya, ang Ginoo nagmando kanato sa pagpasaylo. Ang ikaduha, God example forgiveness. Siya mismo, ang Ginoo mismo, ang sample na nagpasaylo sa iyang sala. Gani, nagpalansang siya dito sa cross tungod sa iyang gugma kanato, tungod sa atong mga sala, mga kaigsunan. And ang conclusion ni ini, mga kaigsunan, ang gusto dito sa Ginoo is ang Ginoo mga mando sa atong harmonious, sa ato ang healing, sa atong love ug fostering healthier relationship both sa atoa ug ang sa uban, mga kaigsunan. Kana lang ang mensahe sa Miyerkules, mga kaigsunan, og unta natay makutlo gamay ug yatag nako sa sunod sa bahin. Mayong buntag, mga kaigsunan. Nahibulong ko sa istorya ni Elder James bahin sa utang. Kay una-una ko ganina sawa pa siya maglingkod. Una-una ko nga katong among limon nga wa pa mabayarin, naabtan na og tuig kung angay pa ba nako itong kubraon. Pero, mga kaigsunan, ang Huwebes naguluhan og nadawat nimo nga walay bayad, panghatag nga walay bayad. Dalon ta mo sa kaistorya, mga kaigsunan, kinakutlo ra po nako ni usa ka article sa Facebook. Nay usa ka kuan kaning tigulang na dako taas-taas na og edad nga dato nga nagsakit. Naoperahan baka to siya or unsa baka ha? Og sa dihang pagkakuha niya siyang bill, nihilak siya. Nahibulong pod ang nagatiman sa iya, mga kaigsunan. Ngano, nga nihilak siya, nga dato man siya. Nangutana sa iya, ha, anong nihilak man ka? Dili ba day ka kabayad? Ano siya? Ingon siya nga, kung kwarta lang dong hisgutan, makabayad daw siya. Kaya dato man siya. No? Makabayad man siya. Ang iyang gikuanan, kay tungod sa kataas siyang kinabuhi, sa pag-provide sa Ginoo sa iya, sa tanang mga butang nga gihatag sa iya sa Ginoo, sa kinabuhi, sa gininhawa, sa pinansyal, tanan libre. Pero diri sa ospital, ingon siya, ang isa katangki, tagpila kalibo niya bayaran. Ang tambal nga gipang-inject siya, iyahang bayaran. No, mga kaigsunan, no? Grabe ka, maayo ang Ginoo sa to, ah. Taas-taas naman po ko og kinabuhi diri sa kalibutan. Tanan libre, tanan nga mga problema nga unsa pa ni nga akong giatubang, tanan gitubag sa Ginoo. Sa panahon bitaw nga ingon si mamang, yan istorya na sa mong pamilya. Ingon si mama nga kay balay ni Ate Joy sa bato, gibaligya. So karon nga semana or karon nga bulana, magbinayra na ina. So naglibog siya og asa sa dapit mosampa or moadto. Ako pod, mga kaigsunan, kay tungod sa kanang naluoy na ko ba? Ako siyang gibinuangan. Ingon ko nga binuangan ako nga ala ka og asa ka mo kuan nya. Pili-pili siya unya sa kuha man siya moadto. Unya nangutanan siya og okay ra ba kay an-an? Okay ra ba sa akong asawa? Gingnan ako sa, okay na lang. Nihilak, kay lakon. No? So, ako ang but pasabot, mga kaigsunan, nga, gikan sa pagkagamay nato or sa tong pagkabata, no?
gikan sa tong pagkabata, giatimanta sa tong ginikanan. No? Giatimanta nga libre, gatanan nato mga hatag. No? Tanan na nila nga panghatag libre tanan. Unsa tong gusto nga pangayoon, gihatag nila basta maayo lang. No? Sa istorya pod sa ginikanan o sa anak mga kaigsunan, ang sa ginikanan, iya pong ginikanan, iyahang kanang gibuhatan niya og extension ang ilahang balay. Og murag dili maayo nga pagkatrato sa iyahang ginikanan ba. Unya, ipakaon lang niya sa unsa ba kaha nga kananan. Og sa dihang nahipos na ang ginikanan niya og ang lula sa bata nahipos na. O sa dili pa ko mo padayon, kato nga mga pagmaltrato sa ginikanan, ngadto sa iyang ginikanan, obserbaran to tanan sa iyahang anak. Karon, nawala naman ang ginikanan, iyang nakitaan sa bata ang kananan sa iyahang apuhan. O iyahang gikuha, ingon siya, mama, mang, hipuson na ko ni. Ngutan na po ang iyahang anak. Ngano hipuson man mo na, nga hugaw naman na. Ako aning hipuson, kay pag matigulang ka, kanina po imong gamiton. But pasabot mga kaigsunan, nga, kung unsa tong gipakita nga kamaayo sa atong isig kataw, mao pod nay isukli niya ngani kanato. Kung imong gisukli or imuhang gipakita sa imong isig kataw, dili pod maayo ang ihatag sa imuha. No? Sa laktot nga pagka-istorya mga igsonan, gingon dire, kinanglan atong ilhon nga kita gipasaylos sa walay kinutubang utang. Utang dili gayod nato mabayaran. Usa ka utang nga mabayaran lang pinaagi sa krus alang kanato. Busa kinanglan atong higugmaon og dayugon ang Dios og magkinabuhi uban sa gugma o grasya ngadto sa uban. Bota sabot mga kaigsunan, kung kita wala mahigugma sa Dios, karon gigugma pa man ta sa Ginoo. No? Gugma pa ta sa Ginoo. Pero sa panahon nga magpadayag na sa siyang pagkaginoo o sa siyang pagkasiya, atong masayran or masanatian kung or mahatagan og sukli kung unsa atong gipakita diri sa kalibutan. Maayong buntag. Salamat sa inyong nabatian ang explanation sa itong mga panelists mga kaigsunan. Maayo kayong pagka-pino-pino. So atong nasayran nga may forever giday. Di ba? Itudlo diri nga ang walay katapusan nga gugmas Ginoo. Munang nagtudlo dayon siya sa John 3:16. Ang Ginoo ang unang nahigugma, iyang gihatag ng iyang bugtong anak. Ingon ana, onya gi-example pa gyud. Diri nga ang Ginoo sama sa adlaw. Ang prinsipyo sa gugma mga kaigsunan, prinsipyo sa Ginoo usahay magtuo ta. Nga pag nakasala ta wala na ang Ginoo nato. Sa akong pagtan-aw mga kaigsunan, wrong. Ang prinsipyo sa sala dito sa naman sa Eden, pagkasala ni Adan og ni Eva, mitago sila. Pero ang Ginoo naa gihapon, maoy nangita sa tao. So wala mawala ang Ginoo sama sa adlaw. Bisag makasala ta, ang adlaw gasiga. Mo na to expression ni Elder Titing. Nagsiga lang gihapon, kita ang nangit-ngitan tungod sa sala. Kung mubalik ta niya ang iyang gugma, nagpadayon pareha sa tanaman sa Eden. Nga si Adan o si iba ang nawala, nangita pagyud nila. Kay sila'y ning tago, pero ang Ginoo naa, nagtagad kanunay nga moduol ta kaniya. So unsa man, nagyon bitaw, unsa man kadako atong sala, kini iyang pagkapapution. Walay sala nga makabulag kanato kaniya, basta motuol lang tas Ginoo. Daghang mga explanation rin kaigsunan nga, ako pag yung gusto, unta itakil din sa atong leksyon karon pero ang atong oras alas 10 na, ako na lang pangayoon ang inyong mga reaction sa atong leksyon karon siguro dali man kaayo ta makarelate ani kay gugma man ni tanan-tanan higugma man gyud ta. Kasi unang mangutana umudugang sa atong leksyon. Atong tagaghigayon, basig nagtuo mo nga kanilang gyud sila diri mo nakahibalo. Kahibalo kung kakitang tanan, nagtuon man gyud sa leksyon. Unsay inyong ikadugang sa atong leksyon mga kaigsunan? Kisayo nang mapataas.
Salamat kay wa na mo ikadugang. Unsay inyong ipangutana sa atong leksyon? Salamat pod kay nakasabot gyud mo tanan. Guwapo kayo ang explanation ng mga kaigsunan. Tanan nila nga explanation mga kaigsunan mihanga ko sa kanang kapino sa ilang pag-explain sa atong leksyon mga kaigsunan. Daghan kayo dire. Nag-ingon pa gani dire ang atong leksyon nga kun pabayran pa lang sa Ginoo ang iyang gugma nga pagpakamatay dito sa cross sa tao. Naingon si Pastor Serrano, walay kantidad o bili sa salapi nga igo nga ikabayad kaniya. Mga kaigsunan, wa kita sukad makadungog nga dunay mayor, dunay governor, dunay presidente nga miadtos presuhan. Dayon miingon sa piniriso, gawas. Wana, gawas diha kay mopuli ko nimo. Bisan og konsehal sa lungsod wala. Ni ana sa presuhan nga iyang pulihan ang tao nga nakasala. Imagine mga kaigsuonan, Ginoo hari sa mga hari, tuas langit, minaog sa atong level, aron lang ta kuhaon nga makasasala. Unya, kita pag yun makasasala, hinimo ra gyud in taon niya. Wa gyud tay bili unta dapat nga nagpakasala pag yun. Sa kadako sa iyang gugma, gikan sa iyang pagka-Diyos, minaog sa yuta, naghimo nga halad sa iyang kaugalingon dito sa cross, aron lang ka maluwas o aron ko maluwas. Kung ato pag yung isalikway, kana nga dako nga kahigayunan, ambot, unsa lang itawag na to, imong anak, kung ingon na anak, nga iya pag yung palampason, dako ang gugmas ginikanan, ambot, unsaon na lang ka. Pero usahay makigsunan, maghisgot ang gugma, akaw lakbitag gamay kay usahay, hinoon, wala manidiris atong iglesia. Pero sa atong social media, usahay atong madunggan. Nga ang anak, buutan kaayo, nga nag-alagad sa iglesia sa panahon nga gamay pa, hangtod nag-eskwela, hangtod nakahuman. Pagkahuman, kaya ang iyang gidikanan, pobre man yun, di man yun makaproduce ku kwarta, lisod man yun kaayo. Pero siya nga trabaho na, siya na'y magpakaon sa pamilya, siya na'y mo hatag sa breadwinner ba? Ang problema, kay sobra pa man siya kapower sa iyang ginikanan. Iya naman ang sikasinggahan ang iyang ginikanan, kay siya naman ang nagpakaon sa pamilya. Mga kaigsuonan, naagyod na, siguro, nakakita na niyo sa mga Facebook, makita niyo na sa ubang panimalay, pero wala naman na siguro diri sa toa. Nga ang ginikanan, usahay, nga gikan sa itong pagkabata na matuto ta, nga mutahod sa itong ginikanan, kay maulang na ang magpataas sa itong kinabuhi. Pero usahay ang anak, murag, maupay, labaw sa ginikanan sa panahon nga siya na'y naitrabaho. Mga kaigsuonan, pasalamat lang ko sa mga batanon karon akong bahimduman. Unsa man kataas ang inyong maabot bisag ma-presidente pa mo sa Pilipinas, dili mahitabo nga mulabaw mo sa inyong ginikanan, maunay naa sa Biblia. Pabilin unta nato ang pagtahod sa atong mga ginikanan, ang atong gugma sa atong ginikanan, kay maulang na ang pinakadako nga kayamanan sa anak nga maghatag kaniyag dakong balyo at ubangan sa Ginoo o sa iyang ginikanan, ang pagtahod sa ginikanan. So mga kaigsuonan, gusto na ko ning palamuan pa, pero kay ang atong superintendent nagtagad na, wala na gyud may kadugang. Mga panelis, wala na tayo kadugang. Salamat. Atong piyong atong mga ulo, ang mga mata. Salamat amahan sa kaimportante sa imong gugma lang kanamo. Among gibati nga walay sukod ang imong gugma lang sa imong katawhan o naglaom kami. Nga among usab ikaw mabalusan Ginoo sa gugma nga imong gugma o kinabuhi nga imong gihatag alang kanamo. Amo usab unta kining kambyuhan sa among pagpangalagad hangtod kami may kinabuhi pa. Among gipangayo ang tanan ug gitugyan tungod sa ngalan ug hamon ni Ginoong Hesus. Amen.